Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hong-hong ni Maroa. May mong mangutana, Marla? Nakatimaan kita ka sa kungan, no? Oh. Onsa ka nang ipangutana? Pangutana lang. Kamu di ang nawang tag-iya ng maong Villa? Ha? Anak ka ba ni anang Carlos Alpamiro? Dili, uy. Kuan, caretaker lang akong papa ng Villa. Gibayran lang siya sa abogado nga nag-atiman ka ng Villa, si Attorney Delo. Mao ba? Mm-mm. Oo, to di ay. Unsang klase sa buwak ang gusto nimong akong itanom din eh? Gusto ko puwak nga mga limin ang kahumot o buntag sa'yo. Rose na lang o Rosa lang ako itanom din eh. Okay ra ka na, ma'am? Oo, uy. Og mahimo ba na lang pagmaham na ako kay para sa tagranggo ining maong Villa. Sige. Marla. Kalayo day sa mga silingan ining Villa, uy. Tuaman sa ubos tanan, no? Tood. Kumusta ang unang gabi ninyong anang Bilya? Okay raman. Nakatug tsukog maayo. Mao ba? Naanan napitang akong kwarto, ang bakanting kwarto. Ha? Ay, kuan ba? Naibaw ka ba kung anong bakante ng maong kwarto? Abi mo sa tanang kwarto ng Villa, kana ng kwartuha ang wag pisan usa ka putang na lang. Wa ko may bawo, Marla. Kay sukad mo sukad, kaduhar ako makasud anang Villa. Kay di man musugot ang akong lulo. Unsa? Nganong dili man siya masugot? Abot lang, basta di siya ganahan nga musud ko ana. Kay tingalig makabuak og mga butang. Mao ba? Mala! Di alang imong cellphone, nakita na. Excuse ha. Nakita di akong cellphone. Og sorry nga nalangan ka ng imong gibuhat diha ha. Excuse me. Okay lang, sige. Sige. Salamat ka nakita na gid akong cellphone. Manang! Manang! Di naman akong cellphone. Sa atong sudlanan og basura. Unsa? Sa basurahan? Oo, nahibong bitaw ko kung nganong dito na nako makitis basurahan ang imong cellphone. Kang kinsang basurahan, Manang? Ay, sa atong daang basurahan, God. Mao pa. Natagak da tingaling ni. Ay, tuod Manang. Kaya nagbugwal sa yuta, siya si Gabriel, ang apo sa tiguang nga nagbantay ining Villa. Naanag yun ay numdum og tawag. Maldita. Karon pa makaroon na sa pagpanawag. Hello? Utangan ka na ako, ha? Nganong karoon lang ka manawag? Para. Pamati sa ako isulti ni mo, ha? Okay, aron di ka makurat. Ay, kulbaan sa tanim mo. Oy, mas makurat ka sa akong isulti ro nimo. Naunya na ko nun na. Ako yung nagsulti ni mo. Oo, sama na. Sige, larga dayon. Di na mi sa Villa, Elgin. Nagabalhin na mi. O ganahan kay ko ining napita. Oh, syempre. Dako na kagbay. Mura na kag prinsesa diha. Unya. Mura na'y makapakurat na ako nga balita. Wala ko makurat, ana. Ni Apa. Ang tig-atiman sa garden diri kay ang imong crush. Kaysa man. Tuluman na sila. Si Gabriel. Ang number one akong crush? Mo'y hardinero diha? Mauna, Elgin. Og nagkita mi karon. Macho kaayo siya nga nagbugwal sa yuta diri sa hardin. Unsa? Hala, oy. Kaswerte, gani mo day. Oo, niya. Mao to. Apo day siya sa una nagbantay ining Villa.
Di ba? Diba? Gamay ra kaayo ang kalibutan. Ang sano, kung mo ari ka, magkita gyud mo. Nasyak yung tuod ko anong imong balita. Nahibaw ko, oy, nga naghinam-hinam na ka nga makabisita ining Villa, no? Ay, excited. Ayun ko da. Unya, karon, ikaw na sad. Unsa man na imong ibalita na ako? Unsa man gid na? Ako, kuan. Hoy, unsa man ka? Nganong mi post pa man katiha, ha? Ako an kanang na ako'y na-research bahin sa gingong hong nga nabati sa imong inahan. Sa dayo na niyang kamatay. Ngano? Unsa day ni? Huna-huna lang niya, no? Dunay problema si mama sa panghuna-huna, no? Posible. Pero, posible sab nga hong ni sa demonyo. Uy, naunsagot ka. Naghisgot magud noong kadihag demonyo. Ayaw ana, uy, Elgin. Nanindog na ba kong balibo, ha? Mo ni gitawag og clear audience dai. Hong sa demonyo. O unsa pa dihang nadaotang elemento. Ha? O posible nga gikan sa mga karaan butang ang maong bad energy nga may contaminate sa imong inahan. Husto na! Uy, nasuko ka, Marla? Di lang ko ganahang mamati ang imong gisulti, Elgin. Normal ang kamatayon ni mama. Og dili tungod sa hunghong sa demonyo. Okay. Relax lang. Sorry nga muna ako nasulti karon. Sige, di na lang ta magsulti bahin sa kung na-research sa nahitabo si mong inahan. Mag-hisgot talatang Gabriel. Sorry, Elgin. Kuan, nakalitan lang ko sa kung nabati gikan nimo. Okay lang, oy. Wala'y problema. Di ba sa maayo kung nasulti ba? Sige, magkita lang itas Lunes. Unya, kano sa may inyong housewarming? Kuan, may mong muari ka na lang karong hapon. Aha? Sa'yo naman itultulon. Pero kailangan lang mag-taxi lang ka. O di ba magabalhabal inigtungas diri. Ay, ano? Tungason di kayo na? Uy, tungason gid kaayo. Sige, muanha ko. Magsakay mo ko gabalabal, no? O say address di, ha? Unsa? Imong gibitar imong amiga din eh? Opa, mag-housewarming ning duha. Mo ba? Sige. Unya, magpaluto ka ni Manang? Opa. Ay, tuod ay pa si Gabriel. Ako na lang silang imbitahon ug ang iyang lulo. Ha? Ay, dihaon na ka pa ha. Mas maayo na daghan sabtang mag-housewarming pa. Uy. Hala. Wa naman din niya sa garden si Gabriel. May pahuway lang tingali siya. Ako lang unya siyang bantayan kung mubalik na siya din niya. Kaya ako sa nabitahon niya. May di pangit. Ay! Marla? Naara maguday ka diya, Gabriel. May pauli ko ka diyon sa ubos. Kaya nagkuha ko gilisan. Basa na kayo kong singot. Gabriel, karong gabi iba, arita man ni hapon ha. Dini sa amo, kay mag-housewarming man mi. Housewarming? Oo, bago magod bidinhi. Unya, dugay ng wapoy Kining Villa, dili ba? Mga kinahanglang maka-feel ang bay nga doon na yung mga tao nga nagpuyo niya. Ang atong kainit ug ang atong mga tingog, mooy mo pausab sa kamingaw ug kabugnaw sa maong bay. Mao din ha? So, mo na to ha, panihapon. Sa'yo lag-undang dinhi aron kuhaon nimong imong lolo. Sige. Suwayan kog das lolo. Dili ka musud sa mong Villa, Gabriel. Unsa? Apan, nga naman lo. Kay dili ni imo Giimbitar ko nila lo. Ni Marla. ang batad ng babae. Lo. Giimbitar ko niya. Kuan magod kauban mi sa trabahoan. Lain lang siya og department.
Nalimot ka na ba sa kung kadili ni mo sa una, Gabriel? Sa bata ka pa? Wa pa ko malimot, Lo. Di ka gusto nga musuod ko sa Villa. Mao hapon ka na nga kung ibahod ni mo, Gabriel. Ayaw gid pagsud sa maong Villa. Pero di naman ko bata, Lo. Makamao naman kong mag-amping nga di makasabod sa mga butang dito. Oh, basta. Di ka musud sa Villa. O kung magtuman ka man si mong gusto, magmahay ko ni mo. Oh, Lo. Manang, lami agad og luto ang manok ha, kay paborito ni Elgin. Ay, nahibaw ko. Ako yun ning lamiun, oy, kay doon nakikwapo nga bisita. Ha? Nakakita ko skinidlap sa imong mga mata nga nakigsulti sa Apo Sardinero. Mao pa. Oh, og dili ka makalimot nako. Manang sad, uy, sumukan lagi. Nagsulti man lang ko tinuod. Sige, ayaw ka balaka. Kikanahang yung mukaon ang imong mga bisita ining akong niluto. Ay, may nanawag. Kinsa man yung number? Oh, Hello, Marla. kinsa ni? Si Tony ni. Nalimot ka na sa kundingon. Aw, nganong nahibaw man ka sa akong number, Tony? Ingon magdaan na ba? Basta magagusto kag babae. Mangiday ka kapaaging makakonek. Ha? Doon, dito ba ako sa inyo? Ha? Sa daan na mo gipuy-an? Yes, pero wala mo mo dito. Ang napangutara ko kung hay na mo malhin. Og nakatultol sa ka sa among gibalhinan. Yes, of course, nakatultol ko. Maong nanawag ko. Kay gusto ko mamisita ni mo diya. Kamusta man inyong housewarming? Karon. Oh, karon ha? Kung mauna ko karon. Si Elgin, mauna ba sa? Oh, maari siya. Pagkuyog na lang mo. Okay. Thank you. Tawagan ako si Elgin, ha? Sige, bye. See you later. Okay. Ew. Ay, ano pa sa di mo ko ganahan sa kinaiya ining Tony eh. Pero, dili sad maayo nga ako sang dispat sa na lang. Okay na lang mo ani siya eh. Hoy! Ay, manang. Unsa ka, oy? Tabagin ako dire aron ning abot sa imong mga bisita andam na ang tanan. Unsa ba orasa mo ani ang imong mga bisita? Si Elgin manang padunga din ni. Doon na ba ta, Dong? Doon na gamay. Hala, oy. Layo-layo sa ning Villa nga giingon niya, oy. Udo ka dito sa tauan nga bilya, ma'am? Ha? Oh, Tauan? Sir? Ma'am? Oh, tauan ng bilya, ma'am? Sir? Unsa tauan? Mao na, sir. Ma'am. Baka na pang bagong namuyo diha. Dili, di na maglugay. Ay! Hindi milabang! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.